ma'am, dili man gud mi makaadto sa evacuation center kay ang among evacuation center is crowded na unya isa pa daghan mga debris nga mga hulog nya delikado para sa amo kay dili baya mi kadagan nya isa pa kung magpila-pila dili mi makapila dayon kay maipit mi unya madatugan mi na samot mi ka disable unya ang amo ang primary needs jud ma'am is trapal pagkaon number 1 jud pagkaon unya kanang mga sudan, mga groceries, mainom nga tubig kay wala jud may tubig dire. Unya